Maayong buntag kaninyong tanan, karong Biyernes, Desyembre 22, 2023. Ani ang kahimtang sa panahon sa tibok adlaw o sa sunod pang mga adlaw. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang mahanging amihan o northeast monsoon nga makaapekto sa ubang bahin sa northern ug central Luzon. Og ang mainiton nga hangin nga nagikan sa silangan o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa ubang bahin sa Luzon, sa Kabisayan ug Mindanao. Ang panagtagpo sa duha ka hangin nga mao ang amihan nga hangin nga mabugnawon ug ang easterlies nga mainiton nga hangin nga maoy hinungdan nga adunay shear line nga ning apekto sa silangan bahin sa northern Luzon. Samtang sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island, makasinati sa usahay pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog, mahitungod kini sa easterlies ug localized thunderstorm. Kasarangan ngadto sa kusog nga hangin ang mohuyop gikan sa silangan ngadto na sa amihanang silangan direksyon. Og ang kahimtang sa kadagatan, kasarangan ngadto na sa dagko ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura dinhi sa atong dakbayan gikan sa 24 ngadto na sa 30.4 antas sentigrado. Og ang high tide kaganihang kaadlawon sa alas 5:57 nga adunay sukod nga 0.5 meter og ang ikaduhang high tide karong gabi sa alas 7:35 nga adunay sukod nga 0.8 meter. Og ang low tide kaganihang kaadlawon sa alas 12:55 nga adunay sukod nga 0.4 meter og ang ikaduhang low tide karong udto sa alas 12:08 nga adunay sukod nga 0.2 meter. Ang og wala tay gale warning nga giisa dinhi sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw ning subang karong alas 5:49 sa buntag ug mosalop karong hapon sa alas 5:22. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.